Hello mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no. Karon din no atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon o sa dili pa. Ako na pasahon ni pipila nga nag-comment si Misteryoso. Salamat idol, salamat kayo no sa pagpaminaw Misteryoso. O kang James Savero. Hello idol, wow nindot ni kay anak ni Boy bagong drama na sa London. Maayong adlaw nimo diha. Kumusta na ka diha sa imong nahimong tangan? Salamat kayo no sa pagpaminaw, James Sabuero o kang Jovin Sobipo Jr. Salamat sir sa part 14. Nindot nga sugilanon sir. Maong huwat ko dayon sa part 5. God bless you sir. Salamat kayo no sa pagpaminaw, Jovin Sobipo Jr. Thank you kayo. O sa dili pa dahil no, pasensya kayo ha nga ng English ko pangalan sa channel. Basig mahibong mo nga lahi na ang pangalan nga nigawas sa notification no. Ako lang siyang gilisan no, ang Lex yung limig, gilisan ako og Lex Pino Vlog. Pasensya kayo no mga ka-listeners. O karon sa sumpay ning sugilanon, Idana Ibarra. Please subscribe para updated ka sa aming bagong video. This is Lex Fino Vlog. Ay, tuod. Kumusta na si Sir Perfecto? Mayong Kuwan ka pagbuminaw na. sa Lex Fino Vlog. Malagi na problema karon sa tanan. Nag-uol kay mi. Labi na gyud si Sir Nelson. Pirmi siyang magbakho sa kaguol. Tungod sa kahimtang siyang amahan. Yun na, wabada ini mo siya patumara sa tambal nga kung gihatag ni mo? Pasensya na kay Idana. Wa mo sugot si Sir Nelson nga patumaron atong imong gihatag. Nadlok sila nga basin ko noog musamot ang kahimtang ni Sir Perfecto. Mao ba? Pero, hay kay maayo, Ed. Kung ikaw mismo, mo'y makingsulti ni Sir Nelson, aron ikaw mismo, mo'y mo pasabot niya sa tanan, kung unsa ka epektibo yun ang tambal nga imong gihatag nako. Unsa may imong nahuna, ha? Idana, bebe, unsa may imong nahuna, be? Lisod ko akong pugso ng imong agawan. Basin unya og masuko sila nako. Ay, nga nung taon. Nga nung masuko ko taon kung maayo lang ilang amahan. Malipay nun sila. Labi na si Sir Nelson nga pinangga kina iyang amahan. Ama imo manggani nga kanang mukuyo ka nako kang dayon. Aron ikaw mismo. Mao imo pasabot ni Sir Nelson. Unsa naman gid ang kahimtang ni Sir Perfecto? Grabe. Grabe na gyud kayo. Di na makaistorya. Nya, ani man gani? Giataki to ganing udto. May gani kay natabang pa. Hastagol ko. Mito akong luha. Oy, nga nagtalang mo, sir. No, makakilakon sige ko gamay. Awaw. Saan man? Lisod di kayang kahintang. Gusto man kong makatabang badong. Pero kung doon ay pagsalig ang imong agawan din ako, andam kong mutabang sa ilang amahan. Kining Ed. Ed kanyiti. Bitaw Ida na. Unsa may gusto nimo? Akong panion si Sir Nelson, ha? Ed, aron ka mo'y magsultihan ay? O ikaw ang muadto dito sila? Pero te pa, Ano na ako? Ni husto. Si Sir Nelson lay akong panion din eh. Ikaw ba dong? Di na ko iksapayan ko na ako'y mo ato dito. Ang importante, nga ang kinabuhi sa inyong agawan, maluwas. Sa akong paminaw, dinaabtan og ugma inyong amahan. Okay na, sad. Para makapahuway na siya sa iyang sakit. Oo, ka mag-uol. Nganong mag-uul man ko nga paingon magitang tanan diha. Mamatay man kita. Believe ko ni mo da, honey. Nakita na ko ang imong kaligon. Firm kayo ka nga pagkababae. OA na kayo nang muhilak-hilak patahan. Dili na na mo'y usok karon.
Ang hilak, dili na makatabang. Bisag unsaon pa natog minatay, dili na gyud na maluwas iyang kinabuhi. Gusto. May punto gyud ka. Kaya do bitaw, namatay ang akong inahan, wala mo gyud ko muhilak. Nag-goal ko pero nagkadawat mo sa gudayon. Kanang mag-uol ta, makahatag na natog sakit. Dawaton na lagot ko nun siya mahitabo. Pero kung ako'y magkasakit, nag-goal ka. Ngano bang iapil man nimo imong kaugalingon? Kabata pa nimo? Himsog pa kaayo ka, Ronnie. Busa ayaw paghiskot anang guol-guol kay dugay pa kang mamatay. Ikaw gira. Giswayan lang ka kung mag-uol ba ka kung ako'y masakit. Dili gyud ko mag-uol. Kay naibaw man kung dili ka masakit. Kay of course, di agog ko. At imanon man kiti ka. Love, ginagay ko nimo, ha? Natural. Magpakasal ka ako sa tao nga wala ko'y gugmaa. I love you, honey. I love you too, pagbuminaw sa Lex Lahi Pino lagi ka ayon Vlog. sa imong isuon. Dako gid kay may kalainan. Tungod kay weak na pagkatao si Nelson. Unya, ang inyo unyang binahinay na settle na tong ubang mga isyo. Maunay usa sa rason kun nganong gusto ko nga mupanaw na ang among amahan. Aron kun wa na siya, kita ang makapabor og dako kaayo sa iyang katigayunan. Nga naman, Natural, no? Ako gud may dakog bahin. Ako gid akong bahin, anak, kaya kamot ko kustanan niyang mga negosyo. O kana si Nelson, dawat ra na siya limpyo. mura na'y akong gusto kay nimo, honey. Ayaw gipalupig sa mong igsuon. Kinahanglan nga mas labaw gyud ka sa bahin sa inyong katigayunan. Nagsabot kami sa mong abogado bahin, ana. Og naidaghang paagi nga kita mo ay makabintaha og maayo ron ni. Unya mga resort, mabawi mo ka to nato. Ayaw ka balaka ni ana. Ang mga resort ni Papa, nakapanganan na nako. Og imposible nga si Nelson mo ay makapanag-iya ni ana. Mao nga alaot siya sa tanang alaot. Kay ako na unya ang magbuot sa tanan. Pa, kumusta? Naibaw ko nga sobra na kayo ang imong pag-antos karon. Ain si Leslie. Si Leslie pa? Muanhero niya to siya, dinhi pa. Paniya siya. Gusto kong makakita ninyo. Oh, pa. Ako ito singgingnan nga, muani dinhi. Ayaw ka bala ka pa. Akong panhiyon karon dayon si Leslie. Kutas. Kapoy na kay ko. Di na nako kaya. Nelson. Pa, niyara ko si mo tungod. Ang gilitak yung katyaan pa. Gusto na kong mapahuway. Si Leslie. Oh, pa. Padong na siya dinhi pa. Muanhin na si Leslie. Luya na di ay kayo si Sir Perfecto. Maulagi. Huwag mo nang makita, pati yung luya. Sa pumunta, naman ka na si Dana, pumunta na si Dana. Kita man na si Dana. Di ba, Dana? Maumong ko rin po ni Badong Tiha. Maglisod na kit kunog istorya. Maulagi. Yung na. Basta taas na og edad. Dili pa man kaayo na taas og edad si Sir Perfecto ba? Aga kong nahibaw na pa man na sa mga 60 kapin. Ay, tiguang na namak. Ay! Nasa nagsisilagi sulog-sulti. Kinsa man dong tiguang? Uy, Noy Turning! Ikaw man gud ay Ay si na. Turning. Dali, dayon na nis pantawan. Nalasisilin. Tunay! Dali, Turning. Ay, Kumusta ba'y, Turning? Ay, silbing. Okay na kayo, Baypoldo. ay lingkod, Turning, lingkod. Ay, kumusta?
Karon ra kita nagkita og balik na. Ay, bitaw. Nanambok naman kag maayo, turning. Silbing. Mao lagi. Sige malanggod tag kaon. Silbing. Mao lang nanambok. Kumusta naman, Noy Turning? Silbing. Niagyog ko, iha, kay nalipay kay ko sa resulta sa among apo. Ha? Kay nga no, maayo na siya, Noy? Ay, silbing. Naami nakita nga nindot kay nga sinyalis. Human na mo siya patumara ug usa ka kutsarita sa lana nga imong gihatag namo. Anawa tong puwa-puwa siyang panit. Silbing. Ug makabuka na siya sa iyang mga mata. Uy, mao ba, Noy? Mo lagi. Oo, ina na. Silbing. Maong ni anhi gyud dayon ko kay dako gyud ang akong pagtuo nga mamaayo ra gyud ang among apo. Kaluoy sa Ginoo, nalipay kaayo ko anang balitaan, Noy. Ay, mao gyud, silbing. Mao gyud nga nani ako'y gamayng palipay nimo. Silbing. Nahibaw ko nga di ka mudawat ini, pero hinaot nga karon imo ning dawaton. Uy, hala, ayaw na pagkunaw na anak, Noy, uy. Ay, Dawata na lang na ito na. silbing. Sige na, ida na. Ay, gamay raman tuod ni, pero gikan gini sa kinauyukan sa among kasing-kasing nga pagpasalamat. Salamat kaayo, Noy. Pero ayaw lang mo kalain ako. Mas nagkinahanglan mo anang kwarta. Kaya nahibaw ko nga, dako na kaayo mo og gasto para niya. Mas maayo na lang na nga ipalit ninyo og makaon para sa bata. Silbing. Pagkamaayo kini mong tao, iha. Liwat kag yun sa imong mga ginikanan. Silbing. Ikaw gyud ang nakapanunod sa imong mga ginikanan. Noy Turning, mas malipay ko kung himpit ng maayo ang bata. Silbing. Mubalik din unya ko ninyo din, iha. Kung unsa may mga kalambuan sa bata, ha? Sige, Noy. Ing na lang unya ko. Maayong Kay kung di pagguminaw kinahanglan nga sa maato ko sa Lex inyo, Pino Vlog. bisitahon gyapon ako ang bata. Aron masiguro ginato ang hingpit niyang kaayukan. Silbing. Daghan kang salamat, Inday, Idana. Naunsa ka ba? Bisag sa makadayot lang ay gayon. Di kayo kakahatag o gamayng oras, di papa? Ay nga naman mugos masad ka? Naibaw ba ya ka, Nelson, nga daghan ko si kaso? Mayang maganinigin mo kay si Papa para imong yatiman? Pero ako, ang tanan na to negosyo, akong gimonitor o gi-follow up. Hangyo na sa atong amahan nga mutan-aw siya nimo bisag sa makadiyot lang ay gayon. Tama ka diha. Nanan di man ka makapasabuti, Papa. Ang amin na lang gud diha, good. Hanap sa mo drama, oy. Wa gyud ka makasabot, Leslie. Tig-a ka gyud og kasing-kasing. Gikapoy na ko pagiglalis ni mo, Nelson. Di na ako magigtubay ni mo bahin na ng mga butanga. Kaya basig magdako na sa dunya niya itong lalis. Sige na, bye. Way batasan. Sir! Way kasing-kasing. Sir! Nyaay mong kape. Ah, Kape mo. salamat Badong. Sensya na kasi nga. Nakadungog sa kus niyong lalis ni Ma'am Leslie. Badlongon nga pagkababae Badong. Way huna. Way kasing-kasing nga to siyang amahan. Hay, pastilan. Dako anyog kalainan sila eh. Dapat unta. Kay siya mamoy babae. Siya untay mabination kayo og motiman yun sa inyong atimanunon. Pero, nabali sitwasyon. Muna akong gikalagutan Badong. Pagil bitaw ko kasabot sa kinayan ni babayhana. Sakti lang, sir. Dako mo silang indulensya ng imong gibuhat nga ikaw mismo, maagyoy, may atiman si mong kamahan. Saon kanina ko. Wala bagay laing litokon sa papa. Gusto gid siya makakita na mong duha ni Leslie. Nga naa siyang atubangan karon. Grabe yun. Pero, sir, Unsa man, Badong? kuan ba? Kung doon ay pay chance nga mabuhi inyong amahan, malipay ba ka? Ngano dili. Pero, di na istorya ang imposible, Badong. Pero sir, abi nimo, mutuob ako milagro. Ikaw, sir,
Mutuo ba kag milagro? Kada adlaw kong nag-ampo niya, Badong. Pero ang tagkaroon, wa gi milagro nga ako nakita. Bisag gamay na lang nga pabor para ni Papa. Kining, sir. Sorry kay ha. Dito ko gahapon sa ilang idana. Ug abi ni mo, sir. Matod ni idana. Gusto siyang makig-istorya ni mo. Para sa unsa, Badong? Nahinumdum ka tong tambal nga gihatag niya, sir. Nga ako untang ihatag sad nimo. Badong, kung may tungod man ni Ana Butanga, wa na kinanglanang nga kumbensihon pa ko ninyo. Nakadawat ako. Ug andam na ko nga makapahuway na ang among amahan sa dayon. Mao ka na, Badong. Pero, sir, ayaw lang ko saipi sa kung gisulti nimo. Wa mo tingali ko mo sa pagsuway, sir. Basi na lang ba? O mataghapan di, tagatagap ni, sir. Sir? Bueno, sige. Panhiya si Dana, kay makiksulti ko niya. Yes! Ay! Sige, sir. Karon na yun. Akong panhiwang si Dana. Wa gyud ko makasabot sa kinaiya ng idana. Maulagi mo lagi. Ngayon naman sadmak. Wa ko makauyon nga wa ni dawatang gihatag nga pasalamat ni turning niya. Ay naunsa buya kay Makoy. Di yun to angay dawaton tungod kay naibaw ta nga nagkalisod sab sila si Turneng. Kinagas kasunay sa Turneng nga nagkagidlay naman lang ganit taon to. Bitaw. Mulagay. Aw kana kuno tinun-anay gid gawa sa kwarta, okay ra. Di man sa tingali buhatag sa turning kun wa na gid siya para ila ba? Ay, pastelan ko ni mo, Makoy. Ang tinudan na nga pagtabang, wa magkinahanglan nga doon na kay apason nga bayad. Ha? Bisag ka tong mga ginikanan ni Dana, di gyud to mo dawat o bayad. Nasayo ka, ikaw, nasayo ka na, ang tanan, nasayo ka to. Bisag mo pa itong pukson. Bitaw. Mulagay. Para na ako maayo man na siya, Pauls. Pero di sad maayo nga di na lang gid bayad, oy. Abilidad baya na puldo. Uya kinahanglan sad nga mabuhi siya. Ilabi na nga daghan sad og bayranan si Dana. Sama sa nautangan nilang coordinator. Kung dili man gud siya magpabayad, di man gud siya makakwarta. Ug di siya mo asinso, ana. Pabor baya kayo na niya kung daghanaon niya magpatambal niya. Sigurado yung makatigom siya, ana. O posible sad nga moasinso yung kinabuhi. Dili sama siya maginikanan kani adto nga nagsalig lang gyapon silang uma. Ay, maulagay. Muna angay na tong sundo ni Mac. Nga mutabang yun ta nga di mag-agad og baos. Bitaw. Mulagay, Pero lahi mulagay. kita pundo. Mayong pagbuminaw Wa magkusupak sa ka Lex ng ibo ba? Pino Vlog. Pero para nako angay yung magpabayad sa idana, oy. Og dili ginadautan kay kinahanglan man sa siyang suportahan aron mabuhi. Mulagay. Mabuhi ramang gyapon tay Mac. Sumagod. Napadako man na natong bata sa atong mga paningkamot. Bisag pinobre ta din mabuhi ra ta basta di lang mag-inarte. Agilae man lang nimo pagsabot ang akong gisulti puldo. Pinet. Basta kay hugot ang akong baruganan, hugot. Mulagay. Kinahanglan gud nga magpabayad gud si Idana sa mga tao nga iyang matabangan. Karong panahon na kung dili ka mag-inabtik, dili kita mo asenso. Ug yanuhon na lang tas mga tao, ilabi nang ingon ini lamang ang atong kahimtang. Mulagay. Kanang estilo sa mong isuod ba? Dali naman ang sabton kayo. Ngaon sa ba? Gusto rin na siya nga magpalapas papel sa inyong amahan. Magpalapad? Husto ka, Ronnie. Mauna ako nasabot niya. Mao nga ayaw yung kumpiyansa sa mga tao ng ingunana. Kaya delikado ba yan ang ingunana ng style? Ako mo kumpiyansa?
No way. Dili gid na mahitabo, Ronnie. Ang tanan nakaplano na nako. Og dili gid mahitabo nga mabintahaan ko ni Nelson. Kani adto pa na. Kana si Nelson kusog gid kinamusip-sip ni Papa. Pero dili gid ko magpaalkansi. Aw, hinoon. Salig mo kunin mo ba? Nibaw ko nga di yung ka mabintahaan ni Nelson sa diskarte o sa utukay. Wara gid na sa kong kumingking si Nelson. Sip-sip ra ginahibaw-an ang tawhana. Totyo na kayo ng tawhana. Pero, honey, katong inyong yuta sa limukon ba? Sayang kayo ito nga ipanghatag lang sa mga tao dito. Ayaw nagkabalaka, anak Ronnie. Nagsultihanay namin ni attorney bahin, ana. Naaramin nindot nga paagi aron mabawi iradayon nato ng yutaa. Ilabi na nga, wa pa mahatagi og titulo ang mga tao dito. Dili ta anging mabalaka, ana, tungod kay pulos ra na ilang laway. Mo ba? Ah, May daw mabawi yun na. Kay nag-anunsyo na ba sila si Nelson dito? O ipabahin-bahin yun ko no? Ang mga yuta dito sa mga lumad. Samtang buhi pa ko, Ronnie, dili ginamahitabo. Ilabi na nga nagkinahanglan pa na sa akong perma. Mo ba? Unsa man di ay? Anak ko. Ilabi na kung mamatay na ang among amahan. Ha? Di gyud na makabot-buot si Nelson og panghatag anak bisa gitugon pa na siya ni Papa. Pero unsa ka, honey? Pananglitan na ba kung mabuhi pa simba ko inyong amahan? Magistorya tag tinuod. Bisag unsaon, Han. Wa na chance nga mabuhi pa ang among amahan. Mga ngilngig nga doktor na ang among gipanguha. Og silang tanan misurrender na. Og kanang among amahan nagpaabot na lang na kung kanus asyang adlaw nga dili na mo ginhawa. Aw, hinoon? Samtang wa pa'y titulo, wag itay angin kabalakan. Kaya dako kong supak nga ingon anak lang kadali ihatag ang yuta sa among mga kaliwatan. Nindot ba kayo ng inyong yuta sa limukon? Tambok kayo ng yuta o bantang kayo sa mga magpapatigayon. Dili inyong yuta, Ron. Atong yuta. O gabi ni muna ako'y nindot nga plano anang dapita. Gusto na ko nga kita gyud mismo mo ay mo dumaan na. Narani mo ang tanang gahom, honey, kung saan na nimo. Hasta ka, Han. Kunun sa'y naana ko, mausay imo. Dako ka nagkatungod sa tanan namong mga negosyo karon. O gabi ni mo, ikaw mo'y akong padadon unya sa pagpadagan sa among mga resort. Mo ba? Tudloan ti kasta ng sekreto ko nun saon. Naadiha ang mga minilyon nga kita matag adlaw. Sige. Gusto kayo nga makat-on kuno saon. Of course. Tudloan tagit ka nga makadiskarte ko nun saon. Kumusta ba, Dong? Ni balik ko karon tungod kay gusto ni si Nelson nga magkiistoryahan na mo. Miuyo na ba siya nga matambalan ng ilang amahan? Basin og mauna ka na idan na. Kay miuyo naman siya nga magistoryahan na mo. Basin naalang siya mga pangutanan ni mo. Sige. Kanusa man ako siya gustong istoryahon? Ay, inani lang. Kana lang di ka busy. Mahimog karong hapon lang. Ay kaso na. Sige, karong hapon na. Unsa man oras sa sapon? Balik ako din sa mga 2:00. Kana. Sakto kay na. Nindot na oras ha. Naamay sa kinan. Kuhaon lang ka din sa inyo, ha? Oh, sige. Tapa. Unya, Ed. Di lang ko... Napamta ko itoyo, pero sige lang. Di lang ko magdugay. Basta kay balik konti ka niya din, ha? Di lang ko magdugay, eh. Sige. Sige pa, Dong, pag-amping. Sige. Alin ako, Ed, pero... Kadit lang. Teka pa akong kadit yung kamot, be. Kamot lang. Baya, gid ka ba, Dong? Kamot. Tulos, ginapasiaw ang imo. Kanindot si mong mga kamot. Lulungi, oy. Sige, alin ako. Tantas kamot, eh. Ay, kamot. Diyan na. Oh, tiya. Muadto ka sa bahay Mayong pagpaminaw sa Lex Pino Vlog. Oh, kuno tiya. Kuhaon kuno ko ni Badong karong mga 2:00 kay makigsulti ko na ako si Sir Nelson. Ida na.
Kining ako pahimangno lang ha. Unsa man tiya? Nahibaw ko nga nindot ka og kasing-kasing. Ug ang imong gusto ra gyud nga makatabang ka sa tanan. Pero in town, iha, sa imong abilidad, kinahanglan nga dunay bugti nga pahinungod aron ka makakwarta usab. Kinaibaw baya mi nga naghago sab ka. Mihatag ka og taas nga panahon aron lang paghimo niya ng mga butanga. Mao nga kinahanglan dunay tugba nga bayad ang imong kahago og abilidad. Mao ba tiya? Oh, gikinahanglan kayo na nimo idana. Ayaw nagipaghatag nga libre ang imong pagserbisyo eh. Mahimo man og dili dako ang bayad ba basta kay mudawat lang gyud ka kun unsa ihatag nimo. Sige tiya. Dagan kayong salamat sa imong tambag nako. Dili dautan ang magpabayad. Natural ra gyud na, natural ra gyud kaayo na. Aron magpadayon usab ang imong pagkogi ug paghagoan ng mga butanga. Nahibaw mi nga doon na kay abilidad ana. Ug masaligon mi ni Puldo nga naa nimo ang katakos sa pag-ayo sa tanang matang sa sakit. O tiya, salamat gid kaayo sa imong pahimangno nako. Sagdilan tiya, sundo na nako ang imong gisulti. Kinahanglang sundon gid ko nimo idana. Kay mao gid nay makaayo nimo. Asa ba ita? Atong duaon si Papa. Oh, binako dito mo dito. Ay da, gisamukan kong Nelson o nga magsigig panawag. Muhapit lang ta kadiyot o dili ta magdugay. Kaya mo tas pinakadako na mong resort. Sa Matinao Beach Resort. Oh, sige, mas mayo na. Ipaila-ila ti ka sa mga staff dito ha. Aron makaila sila sa bago nilang agaon. Salamat si kayo, honey. Sige na, pagdali, nag-ilis kay malakaw dayon ta. Mac! Si Mac! Stay, Mac! Ay, dakos taas Puldo ay. Saka lang dinigin ako gibuhat. Niya si Bayturning. Heman si Idana. Ning, tirining, tirining. Ay, mayong hapon, Mac. Oy, Turning. Ay, maupay paglakaw nila ni Idana. Dindi man tos badong kagipakuha siyang Sir Nelson. Maugay mo lagi. Diniday si Badong Mac. O, lagi. Kay gusto lagi ko na makikstorya si Sir Nelson ni Idana. Uy, baguay pa manday ko nung milakaw, Ning. Ay, sige lang. Silbing uway ka sumay mulo. Ami anhirigyo ko kay akong ibalita na ninyo ba? Silbing ang akong apo. Naayo na! Unsa? O siya? Ay, duha pa lang gani ka daw sukad mi ato si Idana sa inyo niya karon. Naayo day dayon. Na! silbing, mauganid akong milagro karon imak. O gani, hasta kami, di makatuos ka paspas sa recovery sa among apo. Di kayo yan, sige no. silbing, ugma may Puldo. Amo siyang ipa-check up, doktor. Aron, mapunibagin ba? Kung waan magiging sakit. Bitaw. Mo lagi. Kinahanglan gid Turning. Lisod ba kayo nga kamure mo ingon nga naayo na niya? Wa pa day ka matuoran gikas doktor. Mao. silbing. Sa amo manggod nga tanaw. Nikalit magkalagsik ang apo. Silbing. Kusog na kay mukaon. Ya, katawan na. Mo lagi. Gracias, Ginoo. Malipay yun si Idana kung makabalita na ng imong gisulti karon Bayturning. Silbing. Sangko yun sa langit ang kalipay, Baypuldo. Nag-awas-awas yun ang sobra na mong kalipay. Mayong hapon, sir. Oh, maing hapon sab, Idana. Nalipay kay ko nga mihatag yun ka sa imong panahon, dire na mo. Dako sab na kong garbo, sir. Nga inyo kong gipatawagin ni. Ayaw na pagsiro, Idana. Tawag ko sa kong pangahan, Nelson. Ako lang maging ulawon nung kagaya ni si Idana, sir. Maging ulawon. Bueno, atong hisgutan ang gingon ni Badong. Nga kining tambal, nga imong gihatag dire na mo. Tinuod ba yun nga makaayo ni? Oo, sir. Ay, Nelson. Ang among amahanda kong masakiton.
Ug ang tanang mga doktor, nagingon nga wa ni gikayuhan ang iyang sakit. Ug nagpaabot na lang sa adlaw nga kuhaon siya sa kahitasan. Mahimong suwayan ninyo, sir, kanang tambala. Dako og puruhan nga maayo siya pinaagi, ana. Kakuan ka na, bitaw, sir. Awa may kumus pagsuway ba? Basi mo di, maayos si sir pinaagi ang tambala. Nelson? Oh, Leslie. Uy, nade may bisita din eh. Oh. Ikaw? Oh, yun na. Kaila mo ni Idana, Leslie? Unsa ba gibuhat ini babayhana din eh? Kuan, mayo kay niya ka na. Kaya ko ipaibaw ni mo nga niya si Idana aron tabangan si Papa nga maayo sa iyang sakit. Unsa? Unsa ko'y tabangan aron maayos ang sakit? Unsa ni siya, doktora? Kuan Leslie. Tambal nga iyang gihatag nako para sa kayuhan ni Papa. Maayo siguro nga ato ning pasuwayan ni Papa. Unsa man ning tambala? Kuan na siya, ma'am. Tambal na sa tanang matang sa sakit. Mag-ayo na ni Sir Perfecto. Unsa to? Makaayo sa tanang matang sa sakit? Kung tambal na sa tanang matang sa sakit, nga nawa man matambali ang imong utok ka masakiton. Leslie, ang imong Papa. Okay na, ano? Unsa may problema, Nelson? Nituo ka ba ni babayhana? Asa gud gibutang nimo imong utok? Gusto na, Leslie. Kung wa ka mo tuo, ayaw lang pagdagan ng istorya niya. Angay nga ipadakop kini babayhana. Gusto na, Leslie. Ayaw pagkauwaw. Ako'y nagpaani ni Idana din eh. Busa ayaw ko pagkauwawi. Dili ni pagpakauwaw ang ako, Nelson. Nagdaog makahilo ka ng babayhana din eh. Unsa kay makahilo? Kinahanglan nga ato ni ipa-imbestigar sa kapulisan. Nagkatap na ng mga pangilan nga ingon ini. Dili ko gusto nga matiwasan ninyo si Papa tungod lang sa pagpangilad din ni babayhana. Kalang ko. Ayaw pag-apil-apil diha ba dong, ha? Wala ba kilabot din eh? Kamusta naman imong lakaw dito silang Sir Nelson? Okay raman, tiya. Oh, okay naman ka. Pero ganong maragluya man ka ng naong nimo. Kuan man ko, tiya. Nahibo bagong lalis ni Sir Nelson ug sa iyang igsuon nga si Leslie ang tambal nga akong gihatag nila. Unsa? Nahimong lalis? O, tiya. Nasuko man gud si Leslie ug iya kong gihulga nga ipapriso. Uy, unsa gay papriso gud? Tataw. Ang datong akong nadungog. Eh, ipapriso ko na siya, Puldo. Ang may... Sa! Isa may mo papriso ni mo. Si Leslie lagi, tiyo. Maulagay. Nasuko siya kay Maayong pagpaminaw nangilat lagi ko sa nila. Lex Pino Kay Vlog. nagdako og tambal nga gidudahan nilang dunahilo. Dunay hilo? O kuno, tiyo. Miadto ko ko aron tiwasan ako doon ako sa Sir Perfecto. Moto nga naglalis sila ni Nelson. Maulagay. Asa ba si Nelson nasuko ni mo? Wa oy. Si Leslie ray nasuko nako. Maulagay. Binuang. Wa ba ka may baw nga, dini ganiya storning? O kibalita nga, ang iya kuno nga po, naayos cancer nga sakit. Bitaw. Doon na tambal nga imong gihatag nila. Ha? Mao ba, tiyo? Maulagay. Bitaw. Mubalik ganito siya uma kay gusto ko niya. Ay, ikaw ba gusto ka niyang istoryahon ba? Binay. Nalipay kay ko anang balita, tiyo. Maulagay. Pero sa laing bahin, sab, naguol ko kay grabe ang kasuko ni Leslie din ako. Maulagay. Ungay mo nilang away ni Nelson ang akong maayo unta nga katuyuan nila. Yamat ka? Yamat ko? Ulagi. Natakdan na si Dana. Ipapiso noon ka nga nagdara kag tambal nga libre. Libre nga makaayo sila nga mahal. Bitaw. Pero sa nilang. Ayaw na lang na sila og tabangi. Bitaw. Idana ko mga. Idana. Nabayan mamatay na nila nga manol. Mangingilad din dako tong babayhana. Delikado, Tulis. Ugaraw ka masayod.
Sultihan talaga sa dugang sekreto atong babayana. Sige, Han. Sultihin ko kunon sa mana. Sabi ni mo, kadto si Idana, siya ang katapusang kaliwat sa mga Ibara. Ibara? Unsa ko Ibara? Wa ba ka makabalita kaniya to? Mga usa na kadekada kapin ang nakalaway. Ang ilang mga kaliwat dito sa Baryo Lumdog, gihurot og pamatay. Tungod kay kaliwat na sila og mga barangan. Unsa parangan? Ay, kanagong mga mamamarang. Kada bang padautan ka ba? Muna uso sa mundapit. Kay nga no, tagalumdog sa deka? Tagalumdog man gyud ang akong mga kaliwat. Maubitaw nga nasuhito ko sa sugilano nila ni Idana. Mao ba? Oo. Mayo kay wa ka mabiktima niya. Ay, di na na makabinuwang na ko si Dana. Kay kung iya na buhaton, akong ibalita sa tanan nga siya si Idana Ibara, ang anak sa mga kaliwat nga mamamarang. Kun mao na, basin og ang iyang tuyo nga manimaw siya nako aron hiloan niya ang akong amahan. Oh, malagmit. Ha? Alaot siya kun mo na iyang tuyo. Hinoon? Di ba sa ko mag-uol kung iyang hiloan si Papa? Ang ako lang, gusto na ko nga dili na siya magsamok-samok na to. Angay siya ipabilanggo. Oo, narani mo. Kung unsay imong hukom, hani. Karon nga nahibaw na ko nga kaliwat dahil siya mga kulto. Ako gid sa ipapriso. O na, ang imong igsoon. Mula ba na ba rin to? Tanawon talang kung makasagang ba sila sa kong himuon. Og sigurado ko nga si Nelson maapil og kadaot ini. Asa pa imong buhaton? Tanawa lang unya, Ana. Akong tawagan si Hepe. Hello, Hepe? Ako ni. Muana ako karon sa imong opisina. Kaya na ako ipatrabaho ni mo. Sige, Hepe. Muana ako karon dayon. Kumusta ang imong pamati, Papa? Luya gihapon ang akong lawas, Nelson. Abi na ko, mauna to ang katapusan ni atong naging adlaw. Pero, may na lang kay inyo kong gitabangan. Pa, naibaw mi nga, lisod kayo imong kahimtang, pero sakit lang na may Ginoo nga nagtanaw na to. Siya rin ang nabuot nining tanan pa. Kung mahimo pa lang, di na lang ko gusto nga magpadayon pang mabuhi nga ingon ini. Papa, Pait kayo nga ingon ini. Nahibaw ko nga daghan ko og mga saha nga nahimo ining kalibutan. Og nang hinaot ko, kaya kong pasayloon og papahuwayo na lang. sagdi lang pa. Sagdi lang. Itugyan na to niya ang tanan. Kay siyang nasayod sa atong kinabuhi. Kutas na kayo, Nelson. Maunay akong giingon, Puldo. Nga delikado gilagi. Ilabi na nga ang kontra ni Idana, anak pagis pinakadato sa itong dapit. Ay, maulagay. Buwan mo sa kutong babayan agad. Masukom na siya akong tabangan. Ay, maulagi. Ako na. Mabitaw. Kada pagtabang na to usahay, dili kalikayan nga doon naging masina. Ni usahay, masaypan pagita. Way kalaki. Ako pa ni Dana, di na lang na niya tabangan. Bitaw. Maulagay. Unya usaon man na naroon nga ipapriso magkasiya. Maulagay. Ipapriso rin ang awaman sa inay musa. Ay, baya ka, Puldo. Bisag wa pa siya nahimong sa. Kung himuan siya sa'yo, wag siya daganan. Maulagay. May punto sa gamak. Kanang mga klase sa tao nga inguna na ng mga sakit sa utok. Ay, bitaw.
Dili magod parehas sa tanang tao, Puldo. Nagay mga ingon ada nga klase sa tao, bisag maayo pa imong tumong, himuon yung bati, di ba? Mau lagi. Ako gani maglagop na sus bidab. Kitito mo yung bangko ro glagos ko. Bitaw sige, paghilom man dias. Mataparusan man ako na sabab awan Ay, niya. nga ikaw may manaparos, oy. Ha? Glagor ko na. Ay, sige, o tama, mutamparos, giday ka, mutamparos makakag-anak mga dato. Oh, basig ikaw may mo balhos pisuan. Ay, amat sa noro bida sa... ay, di ko nila pasok agad. Lain ba yung musakop? Ah, kita na lang ang bangko. Kita na ang makalagot na. Sa marong naglisod ba? Si Turning. Ay, si Dan nagituyo ini ay. Sa mga tawan na premium ng gautong. Oy, Baturning! Ikaw mo! Dali, saka din ipantawan. Ay, silbing. Ay, silbing. Nakita na may puldo. Ha? Ano. Saka lang. Mula kayo, dali, saka. Ay, Turning! O siya na balita, Turning! Ay, kuha kayo mamamudol kung mayo. Kay silbing. Dito na may gikan sa doktor. O, Mayong pagbuminaw sa Lex Pino Silbing. Cancer-free na ang among apo. Unsa? Unsa kahay sunod nga mahitabo. Mga ka-listeners, subaya ang lain pang sumpay ning sugilanon. Idana Ibarra. Salamat kayo no mga ka-listeners inyong pagkanunayong pagpaminaw.